Magpicture-picture sa tanan. Final lang, halin tabisan sa picture man lang. You are my destiny. You are my destiny. Ingat na, day na. Tara! Tara! Let's go! Boss, pakit mo sa kay Coach. Ha? Bash, mana tak kikiro? Ito next! Siya po ang next! Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba ang icing sa ibabaw ng cupcake ko? Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Ikaw nga ba magbabalik ngiti sa aking mga mata? Si Mr. Right ka ba? Mr. Right na ba? Mr. Right ka ba? OMG! Padung na siya, Megs! Act normal, act normal. Lasulong mo katawa. Pwede makikila-ila.